presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Hello, may adlaw sa tanan. Ako nagaampo og nagalaom nga anamo karon sa maayo nga kahimtang. Pansa dili pa tamo sa unahan, mga sa tagtabang og giya lamdag sa Balang Espiritu Santo nining mga oras sa magampo ta. Ginoo, salamat sa higayon, salamat sa panahon nga mong gitugot nga diin lain na sad nga oras mong gihatag din makatuon kami sa imong nga pulong. Mahan tabangi matag usa nga diin amo kining masabtan sa kinasingkasing ug ma-apply sa kinasingkasing. Among gi-acknowledge Lord nga wala kami mabuhat kung wala ang imong nga tabang. Busa amo kaning isalig kanimo, gipasalamatan ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta sa ato ang series o ato ang paghisgutan karon is anaa sa Lucas kapitulo 7 uno hangtod sa 10. Again, Lucas 7 uno hangtod sa 10. Mahitungod kani sa pagtuo sa usa ka centurion o Romano nga Romanong opisyal. So now, ako pagbasahon, versikulo 1, human si Jesus makasulti nining tanan ngadto sa katawhan miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya, masakiton og himalatyon ang maong sulugoon. 3, sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siyag mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kang Hesus nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus og nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon,
kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihigugman niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinagoga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus og pag-ingon. Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gayud ko mangahas sa pagduol kanimo. Istolti lamang nga maayo ang akong sulgoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labong mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga akong sa ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. O kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya og mingon, wala pagayud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Katapusan, namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balayo og ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Dios nagpanalangin ng daang sa iyang mga pulo. Pag niaging semana og nakahinumdum pa mo, naghisgot usab kita mahitungod sa pagsunod or pag-ubi sa Ginoo nga dili optional. Hinuon kini usa ka timailhan kung tinuod ba ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung aduna kitay tiunay og genuine or pure nga pagtuo, mosunod jud ta sa Ginoo. So karon atong paghisgutan usab ang pagtuo nga tinud-anay diha sa Ginoo sa usa ka Romanhong opisyal or centurion. So aduna tay tulo ka butang atong paggatun-an karon nga makita sa kinabuhi sa usa ka centurion. So una, ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasinugong sa Dios, magpakita og dakong kaluoy o compassion nga mobati ngadto sa uban. Ikaduha, ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasidungog sa Dios, magpakita og dakong pagpaubos. Mapaumsanon, makabaton og mapaumsanon nga kasing-kasing. Ikatulo, ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasidungog sa Dios, magpakita og dakong gahom, madayag ang gahom sa Ginoo kung aduna kitay pagtuo. So una, pagtuong tinud-anay naghatag og pasidungog sa Dios, magpakita og dakong kaluoy o compassion. Christ honoring faith mag-yields na greater compassion na sa bersikulo 1 hangtod sa 5. So now take note diri sa bersikulo 2 na ay karakter sa makita nato ang centurion or Romanhong official. Ang another nga translation is gitawag siya og centurion, sa English centurion. Mao ni siya kini nga official, kini nga klase nga tao is gitawag siya centurion tungod kay nag-command siya sa 100 century, 100 ka soldier. So naay mga legion ang mga sundalo sa Roman. Og nag-compose na og 6 ka centuries, meaning na ay 600 ka buok sa usa ka legion, like na. So usa din siya ka veterano nga sundalo. Mo na ta mga veterano ka sundalo is grabe niya pagdisiplina, grabe di ang iyang pag-command, na siya dungog, na siya gahom, na siya respeto, o ingno na to nga napod siya ka ng kaya, napod siya ka ng kayamanan, napod siya kwarta, tungod kay kini ang iyang sweldo kay according sa kuan nabasa is 15 times kaysa normal lang nga mga sundalo. So ingno na to nga adunahan nga klase nga tao na ay dungog, adunahan, na ay gahom. So og maayo ang iyang ngalan. Kasaligan siya nga tao sa nasod. So now giportray pod ni sa other nga mga passage diya sa Marcos 15:39 ang mga klase nga tao kining centurion diya sa buhat 2 ug buhat 27:53. So now, sa ito nga passage,
kini nga klase nga Romanhong opisyal or centurion is klaro kayo nga Gentile, dili siya gikan sa Israel. So Gentile siya, nag-serve sa Roman nga army, sa Roman nga soldier. So ang makita diri na to usab sa buot nga ipakita ning Luke or ni Lucas nga nagportray diri sa pagtuo. Naay mga panghitabo diri sa Luke nga na ay nituman, nisunod sila sa Ginoo, na apoy wala nituo sa Ginoo, wala sila pagtuo sa Ginoo. Even atong makita nga gisalikway si Ginoong Hesus ayang kaugalingon nga nasod, meaning na ang duha na response nga pagtuo, na apoy walay response dili mo tuo sa Ginoo. So apan kining Romanhon nga opisyal is again akong balikon, adunahan siya na siya'y respetado siya, na siya'y gahom, ilado siya nga tao, nindot ang ihang integrity o dignity nga pagkatao. Now, another is naa siya'y sulugoon nga nga nasakit, nasa verse 2, masakiton og himalatyon. So, ang another nga passage diri nag-ingon nga paralyzed or gitawag og palsy, meaning na dili related siya sa patol, apan dool siya, ang patol kay maglihok-lihok man to og nailahi. Apan kini siya is dili na siya mula lihok, na dili na niya makontrol, like inana na paralyze siya og grabe ang pagantos sa maong nga sulugoon, masakiton og himalatyon. So eventually kung dili matambalan ang maong nga sulugoon is mamatay siya. Sa bersikulo 4 ug 5, ato makita dire, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Sa bersikulo, meaning nagpadala ang katong senturyon sundalo ngadto ni Hesus nga ngadto sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, nya ana mga Hudiyo, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihigugman niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinagoga alang kanato. So atong masayran diri nga mga Romano nga troops, nga mga sundalo is wala sila na station sa Galilee. Not until sa pag AD 44. So kani nga centurion is nagserbisyo ilalom sa pagdumala ning Herod Antipas didto sa Galilee, in which iyang gi-perform ang mga duty, mga responsibility na ay siguro na ay mga security, na ay custom service, na ay mag-roaming, lagi na ang mga buhat. O ato sa masayran nga kini nga centurion adunay kahadlok sa Ginoo, nakadungog siya ni Ginoong Hesukristo. Bisan dili siya Israelites, Gentile siya, so hintil siya, apan nakadungog siya sa Ginoo. Og atong nabasa diri sa bersikulo 4 ug 5, gihigugman niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinagoga alang kanato. Meaning, og sa ato pa na context, adunahan siya, kaila siya sa Ginoo, and then siya ang usa sa mga dagko nga supporter sa mga church. Meaning na mag-construct nga mga church sa ilang panahon, sinagoga. Siya sa mga naay support, dagko nga support. So maayo gyud kaning tawhana. Kining tawhana, bersikulo 4, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. So now, makita nato diri ang compassion. Dili lang kay ni Ginoong Hesukristo, kundi ang compassion pud sa kining centurion. I mean, si Ginoong Hesukristo mao nang ato ang pinaka-model sa tanan. Ang compassion gipakita ni Ginoong Hesukristo sa Lucas 19:19 may ani Hesukristo aron papangita sa mga nawala, apan iyang gi-extend ngadto sa tanang tao, dili lang kay ang mga wala, apan sa tanang mga tao iyang gi-extend. Grabe ang compassion ni Ginoong Hesus apil ngadto sa mga tao nga nagsakit, mga widow, daghan na ang compassion nga gimodel ni Ginoong Hesukristo. Apan makita po nato diri ang compassion nga gipakita tungod sa dakong pagtuo ni Ginoong Hesukristo, ni bati og kaluoy, compassion.
sa usa ka Romanhon nga sundalo sa centurion. So now atong tan-awon diri sa una nga panahon ang kaning slaves o kaning sulugoon is bisan pa siya og pinakamaayo siya nga sulugoon or gitawag nato karon og pinakamaayo nga physician sa una na sila mga murag personal doctor sa ato ang time karon tawag nato mga personal doctor or personal nga physician sa ilang nga panahon is inana usab naa apan sulugon slaves lang sila og ato nang ibutang ang slaves is wala jud nay karapatan bisan pa sa ilang nga kinabuhi sulugoon lamang sila og gamay kayo ang value sa ilang kinabuhi sa society. Apan bisan pa man bisag dako na atong tanawon centurion, bisag dako na siya granggo, maayo siyang tawo, nindot ang iyang pamarog, iyang ngalan, hinlo, dignity, integrity. Apan gitagad gihapon niya ang maong sulugoon. Pwede man siya mopalit og laing sulugoon, pwede man siya mokuha. Apan nibati siya og compassion, nibati siya og kaluoy tungod kana aduna siya pagtuo ni Noong Hesukristo. Ang pagtuong tinud-an nay og naghatag og pasidungog sa Dios mao nay una magpakita or makita or madayag ang dakong kaluoy, compassion nga mobati jud ngadto sa uban. Subot pasabot ang compassion, ang kaluoy is byproduct sa pagsunod or adun na kay pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Kung nagtuo ka ni Ginoong Hesukristo, nagsunod ka ni Ginoong Hesukristo, Kristohanon ka, mabati jud ka og kaluoy ngadto sa uban. Imagine na unsa man nato pag unsa man imong gi-react kung makadungog ka nga grabe ang kaning gitawag nato og namatay lang ang mga bata nga wala pa nahimugso like na karang gi-force nga pakuha unsa man ato ang human trafficking man na siya. So unsa man atong i-response makita ba tag karon wala na may slaves pero sa gibutang lang nato makita tag loy kayo ni mga slaves, mga sulugoon, gimaltrato. Then ingon nga Kristohanon, bati ba ka taog kaluoy? Ngay nana. Siguro makita ta maglakaw ta sa karsada, makita ta og mga luoy mga tao, matutag sa ospital, makita nato grabe rampat kay mga sakit, then mga tao ngadto luoy kayo tan-awon. Ingon nga Kristohanon, aduna ba kitay kaluoy sa mana? Sa espirituhanon nato nga bahin, daghan ang mga tao nga naglakaw padulong sa impyerno. Daghan ang mga tao naglakaw padulong sa kamatayon sa kalaglagan. Di ka maluoy. Kristohanon magkaka. Nagsunod magkaka ni Kristo. Kumusta man atong pagsangyaw ni Ginoong Hesukristo? Nibati ba taog compassion ngadto sa uban sa mga tao nga wala nakailan ni Ginoong Hesukristo nga naglakaw padulong sa kalaglagan? Walay sama kita sa tanan, walay sama nga luoy tan-awon makita atong pamilya nga wala nakaila sa Ginoo. Imagine na makita atong pamilya, atong amigo, atong mga relatives wala sila nakaila sa Ginoo, naglakaw sila padulong sa kalaglagan. Unsa man imong reaction? So inana sama usab niya ang gibati sa usa ka centurion, aduna siya compassion, aduna siya kaluoy, nibati siya og kaluoy tungod na aduna siya tinud-anay og mapasinungganon nga pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha sa bersikulo 6 og 7 og 8 moni ikaduha nga punto. Ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasidungog sa Dios magpakita og dakong pagpaubos. Naay mapainobsanon nga kasing-kasing. Dili lang kay mobati sa dili lang kay nay compassion mobati sa uban, aduna usab pagbati nga mapainobsanon nga kasing-kasing. Nga sa bersikulo 6, 7 og 8. Sa bersikulo 6 atong makita diri nagingon diri, Sir, ayon na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Sa another nga translation ani gitawag og sa English ganan diri nga, Lord, don't trouble yourself. Ayon na pag dalikiyat, ayon na paghagaw-hago. Sir, ayon na lang paghago. But nindot ang sa English kay naay Lord, naay
ay emphasis gamay. So gisulti gini sa mga gisugo sa senturyon tungod kay ang pagsulod sa usa ka Gentile nga Pinoy anan, meaning balay sa katong Gentile nga Romanhong opisyal, ang pagsunod ana labi na ang mosulod kay Jew, Hudyo, is malabel ang Jew nga unclean, meaning murag mahugawan ang Jew kung makighalubilo sila samot na mosulod og balay sa usa ka Gentile. Mao na ang usa sa mga thoughtful sa unahuna sa senturyon nga kung mosulod ni siya basig malabel ni ang mga tao og mga followers or disciples ni Ginoong Hesukristo mosulod sa balay, malabel niya ni og hugaw na lagi na. Again sa ginaungan pa na nga gilabel usab nga Lord, don't trouble yourself, na ay emphasis diri nga atong makita nga naay superiority, naay labaw si Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo og ato ang sa city makita usab diri isulti lamang. Mubuor kay ni nga pulong isulti lamang. Pero og ato ning kuy-kuyon mabalik ta sa creation. Isulti lamang. Adunay gaw mabalik ta sa creation. Pinagi sa pulong sa Ginoo. Isulti lamang nana sa city og mauman gani ang hinungdan nga dili gayud ako mangaha sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon og mamaayo siya. Ang Roman nga army or again Romanhong official, sundalo siya. Basta kaning word pagsulti samot na sundalo is grabe kay na ka istrikto. Meaning mao na ang kinabuhi sa sundalo. Gamay nga command, kung sayop gay na nga command, palpak ang mission. Importante kay na ang word, importante kay na ang command, importante kay na ang word. So diri ato makita nga ang sundalo na siya'y commanding authority apan gi-recognize niya si Ginoong Hesukristo nga napay labaw nga authority, isulti lamang. Okay? Atong makita, meaning nito ang Romanhon nga official nga si Ginoong Hesukristo pinagi siyang pulong, adunay kakayahan nga maayong yang sulugon. Makita na to iyang karakter kung unsa siya ka mapainobsanon. O bisan gay og atong basahon diri sa bersikulo 8, niingon siya diri nga ilalom usab ako sa gahom sa labong mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo, meaning napa siya under niya. Aduna ako'y mga sundalo. Sa akong pagmando, kung suguon ko ang usa sundalo, pag adto didto moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, moduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat nini, mabuhat siya. Gi-acknowledge niya nga bisan siya naay authority, siya maayong tao, siya inila nga tao, dakong katabang sa nasod, dako nga official, gamhanan, adunahan, dako nga gahom og authority ana niya. Apan gi-acknowledge niya, nagpaubos siya ang kagalingon, gi-acknowledge siya nga si Ginoong Hesukristo mas labaw og naay authority. Gibatunan niya mapainobsanon nga kasing-kasing. Kita sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Gusto ba sa kita makaangkon og kining mapinobsanon nga kasing-kasing? Sa Roma 12:3 nagingon, kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdo nga ang inyong paghuna-huna ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ang kaning mapainobsanon, ang pagpaubos dili siya weakness, dili siya kahuyang, kundi kalig-on siya. Makita nato na ay boldness. Karon nga mga tao og magpaubos murag luoy na kayo tan-awon. Apan dili inana ang pagtan-aw nato. Kundi na ay kusog, na ay strength ba. Dili siya ingon nga weakness, kundi na siya bold, na siya strength. So ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasidungog sa Dios, magpakita og dakong pagpaubos. Kung nagatuo ta Ginoong Hesukristo, makita sa atong kinabuhi, mo reflect sa atong kinabuhi. Nga kabalusad ta, mapaubos. Sa Proverbs 22:4,
pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo og pagpaubos og makabaton kag mga bahandi dungog og taas nga kinabuhi. Sa panultihon 15:33 ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kaalam og ang pagpaubsanon maguna sa kadungganan. So ang kaning pride mao gini hinungdan sa tanang mga failure mo nang mag-asta sa balang Espiritu Santo nga tagaita. Ilis di ang ako ang mas mapasigarbuhon nga kasing-kasing. Ilis di Ginoo tungod kay ako bag-o nang binuhat. Ilis di og mapainobsanon nga kasing-kasing. Tuguti ang Ginoo maghari labaw nga authority kaysa sa atoa nga kaugalingon nga kinabuhi. Ang pagtuong tinud-anay o naghatag pasidungog sa Dios mapakita ang dakong pagpaubos may pinobsanon nga kasing-kasing. Ikatulo, katapusan. Sa versikulo 9 hangtod sa 10, ang pagtuong tinud-anay og naghatag og papasinungog sa Dios magpakita og dakong dahom madayag ang gahom sa Ginoo kung aduna kitay pagtuo. Sa versikulo 9 ato ang basahon diri, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini. So kana dili lang kay normal na nga praise, normal na nga amazement. Apan Gentile na siya. So lahi extraordinary na siya nga pagsulti. So now, og ato ang balikan sa Old Testament diha sa 2 Kings 5:1-16 in which giayo ning Elisha bisan dili siya present. Wala siya sa lawas, dili siya present physically. So giayo ni Elisha ang Syrian nga general nga si Naaman. Ug mao ni ato ang makita karon nga ma-recognize ang gahom sa Ginoo kung aduna tay pagtuo. Si Jesus, Jesucristo kay naamis na siya nga wala pagyud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini. Wala siya naamis kung unsa ni nga tawo ang centurion, maayo nga tawo, matinabangon nga tawo, nay compassion nga tawo, mapainobsanon nga tawo. Wala siya naamis, motabang siya og suporta sa katong mga sinagoga. Wala siya naamis sa inana mga butanga. Kundi naamis si Ginoong Jesucristo sa faith, sa pagtuo sa usa ka centurion. Ang pagtuong tinud-anay og naghatag og pasidungog sa Dios nagpakita og dakong gahom, madayag ang gahom sa Ginoo. Sa versikulo 10 atong nasayran nga naayo nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang atong sayran diri nga si Kristo wala naabot sa balay, wala siya nakatungtong sa mao nga dapit, apan pinaagi sa pagtuo, isulti lamang pinaagi sa pagtuo na ayo ang maong sulugoon nga masakiton. So now dili lang ni nag-illustrate kung unsa kagamhanan ang Ginoo, apan nag-illustrate pod ni nga bisan unsa wala sa Ginoong Jesucristo physically kaya pod niya nga moluwas, kaya pod niya nga mao, in which mao ang ato ang context karon. Dili nato makita si Ginoo Kristo physically, apan aduna ang iyang pulong, gamhanan ang iyang pulong. Aduna tay pagtuo ni Ginoong Kristo, aduna tay pagtuo sa mga pulong. Bisan pag dili physically ang Ginoo nga uban kanato, mamaayo ta, maluwas ta. Kung aduna tay pagtuo sa Hebreanon 11:3. So na akong basahon diri sa Isaiah 55:11, ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang, pulong sa Ginoo. Hinuon niini ang akong tuyo ug molampos gayud kini. Kung unsa ang purpose sa Ginoo, ma-display ang iyang himaya, molampos gayud kini. So now, atong batunan ang pagtuo nga sama sa usa nga naa sama sa usa ka centurion. Una, ang pagtuo nga tinud-anay naghatag pasidungog sa Dios, makabaton og dakong kaluoy, nay compassion, mabati
kaluoy. Sama kita nga nag-imitate ni Kristo, nga si Kristo na compassion sa uban. Magpakita, ikaduha magpakita akong kasing-kasing nga pinubsanon. Sa mausab ni Hesus Kristo, dili lang kay sa centurion. Si Hesus Kristo nagpaubos usab serbisyo. Mao na atong gisunod, gimitit ni Hesus Kristo. Og sa ikatulo is madayag. Tunatay pagtuo nga tinud-anay nagpasidungog sa Ginoo is madayag ang gahom sa Ginoo. Ato ng batunan ingon kita sumusunod og nagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mga pulong nga nag-remind kanamo Ginoo. Unsa ka importante nga kini mga pulong amo ang maaplikar sa matag usa namo og kinabuhi. Among gilamahan nga tawo lamang kami ug wala kami mabuhat kung wala imong tabang busa. Tabangi kami Ginoo. Salamat Ginoo pinagi sa ang kinabuhi sa usa ka senturyon. Unsa niya ka maayo nga tawo, bisan unsa niya ka nindot ug hulagway nga tawo, apan iya gyapon gibatunan Ginoo ang karakter nga makita nga sama kanimo. Tabangi usab kami amahan nga diin amo usab na mga batunan nga makabaton kami og pagtuo diha kanimo sa sama sa among gisgotan karon. Ginoo, ikaw mag-bless sa matag dalunggan nga namati karon. Wala ko masayad damahan sa ilang mga laraw ug mga plano. Apan ikaw, Dios, nasayod ka. Tabangi sila, bless sila, proteksyonan sila, ubanin sila, Ginoo. Panalip di sila amahan sa tanan nila nga lakaw ilang pagabuhaton. Amo isalig kanimo ang tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandong ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang tinuod na